Padra ka na. O ikaw, unsa may imong problema? Kuan lagi mano, di ko katog hangtod mabuntag. Mao ba? Kano siya man ka na nagsugod ang imong pagkadili makatug? Diha man ni nagsugod katong nagdungan og paningil ang akong mga nautangan. Very simple problem. Daghan akong nasugatan nga sama ni anang problema. Anya unsa may sulbad ani iyo nga makatug nako. Sugod karon. Tawagi ang imong mga nautangan nga unya ra kakabayad sa 2029. Kaya pagyud kay kwarta. Aron sila na say di makatug og buntagay. Kay bisag ihuho ka, wa na gyud kay kwarta. Murag okay kaayong tambag sa albularyo ba? Ay langay-langayon, oy. Ngano ba day maabtag 2029? Ngano?